Kay di man lagi simbahan makaluwas, di man lagi relihiyon makaluwas. Pastor nga nung naman lay kay relihiyon, naman kay simbahan igsuon. Ang among simbahan ang gisulan, din hila mi nag-praise and worship, din hila mi nagkanta, din hila mi nagdaig, pero dili na may basihanan sa among kaluwasan. Adisir mi nusulot ining simbahan na nakasabot na mis kaluwasan daan. Nga ang kaluwasan among gitudlo sa among simbahan, nga pinaagi lang ni Kristo dawaton tuuhan og saligan. So pasabot, dili relihiyon makaluwas. Manang pwede ang tao maluwas bisag walay relihiyon, pwede ang tao maluwas bisag walay simbahan. Basta nakadawat ka, nakasalig ka ni Kristo nga imong manuluwas. Mga kagugma, i-insistir gyud niya no nga ang simbahan kuno o ang relihiyon dili makaluwas. Walay simbahan makaluwas, walay relihiyon makaluwas matud pa niya. So atong ipahibaw ni nato isuong pinangga nga ang pulong kining simbahan o church sa English gitawag na sa equivocal term but pasabot usa ka pulong pero dunay managsahi nga meaning. Ang una niyang meaning ana nga kining church mao tong katawhan sa Dios nga gitukod ni Ginoong Jesucristo nagsugod sa 12 ka apostoles. Mao na sa ang gitawag og church o simbahan. Ang ikaduha nga meaning kanang building nga tigumanan sa mga tinun-an ni Kristo, tigumanan sa iyang katawhan, gitawag gyud na siya og simbahan o church. Pero ang atong gisgutan diri kining church nga kining katawhan sa Dios nga iyang gitukod sa Mateo 16:18 nga nagsugod sa 12 ka apostoles, gitukod ibabaw kang Pedro. So mo ni siya nga ang simbahan. So matud pa niya dili ang simbahan makaluwas, dili ang relihiyon makaluwas. Mutuo lang ka ni Kristo nga mo'y personal nimo nga mangluwas, maluwas ka. So imagine mo igsoon nga ang iyahang statement kana bang nagsungag ato ni explain. Ngano nagsungag? Tungod kay ang simbahan ngayang gitukod amoy nagwali sa tanan nga mga nasod aron ang tanang mga tawo sa tibuok kalibutan katunulan sa kaluwasan. Kinsay mutunol ang simbahan pinaagi sa ilang mga wali. So ang mga tawo masayod sa kaluwasan tungod sa simbahan ngayang gitukod. Mo nang naa nga sa 1 Timoteo 2:4 nagtingwa ang Dios nga ang tanang tawo maluwas. Muna ang iyang hinungdan ngayang simbahan gisugo niya nga ipawali sa tanang mga nasod aron ang tanang mga tawo katunulan sa kaluwasan o mudawat sa iyang pagtulunan. Musa ang simbahan instrumento sa kaluwasan. So dili ka makalubag sa kamuturan nga ang simbahan makaluwas siya instrumentally. Kay si Kristo pagsaka niya sa langit wala siya nagbilin og Biblia, iyang gibilin ang simbahan aron ang mga tawo masayod sa kaluwasan. Aron mo'y mo padayon sa iyang tumong ug tuyo nga ang tanang tawo maluwas. Busa ang simbahan makaluwas siya instrumentally. So kanang imong pag-ingon nga mudawat lang ta ni Kristo nga mo atong personal nga mangluwas, wala na kinahanglan ang simbahan. Ang pangutana, giunsa nimo pagkasayod anang imong nasayran karon nga dawaton na nato si Kristo? Kinsa may nagsulti ana? Ang simbahan. Kay kung wala ang simbahan di ka kay mao nang imong nasayran karon. Yamingon ka nga dili ang simbahan o ang Biblia. Kinsa may nagcompile sa Biblia? Ang simbahan gyapon. Busa ang simbahan nahimo og instrumento sa kaluwasan o naapil ka ni ana nga kaluwasan kay nahibaw ka sa pulong sa Ginoo tungod sa simbahan yang gitukod. Busa ang simbahan gikinahanglan sa kaluwasan kay mo na ang gisugo sa tong Ginoo nga ipakaylap sa tanang mga nasod.